Hotline sa Cebu City Police mudawat na usab og mga reklamo kabahin sa violence sa kababayen ug kabataan. Gipun-an ang itug-an ni CD Hotline sa CCPO ug mga reklamo sa pagpangabuso. Midasig si Superintendent Ruyina Garma sa mga nakasinati ug pangpangabuso sa sektor sa kababayen ug mga menor de edad nga mo-report kanila aron maaksyonan. Gawas niini tambag niya sa mga nabiktima nga magpa-blatter gayud aron ma-record ang hitabo. Makontak ang Cebu City Police sa hotline 0966-465-2556 o 0918-268-2846. But what is very important here is that meron silang hotline kung saan sila pwede mag-report. And I'm telling them that dapat i-blatter nila yung sitwasyon nila because hindi natin alam kung kailan mo progress ang violence, di ba? At mas lalong lumalala.